Libreng pulutan. Dako sweldo. Unsa? Bayron ra imong sundang. Oh, Silyo. Funeraria. Imbalber. Oh, ay, gilaphan ni abi ko kwela balaba na. Nakauyon ka, nakauyon ba? Ay magigstorya nimo. Trabaho na sa kuno offer lagi, pero suway lang og makauyon ka. Og dili wa may makuha na to og dili ka kauyon trabaho. Okay ra nimo. Suryahe lang ah. Sige, suryahe lang. Boss, boss, tawag boss, tawag boss. Boss, tawag. Tawagin mi ko kulapo, boss. Hello, may ngadlaw mi ko kulapo. May adlaw ko no. Mi ko kulapo. May adlaw. Oh, may ngadlaw di ka. Ay, Ay, na ako'y trabaho di mo. Na ako'y masulay nga trabaho. Baho ko no. Oh, trabaho di. ah, Ay, ka na junior. ah, napa ko sa Kapakulan, Construction, eh, Texas. construction. Construction. Oh, Construction. construction. Ah, sige, mao ba na di ka construction ron? Oh, Access construction. Oh, ay, may mao di ka nga. Kung wala na kay trabaho. Una ko kay trabaho. Masulod ako trabaho. Masulong ka kay trabaho. Oo, masulod ako trabaho. Unsa man? Ah, wala na kini mga resume niya. Wala na ko ni mga requirements. Oh, Oh, diretso naka-apply na. Diretso ka apply. Awat na ka na kumigo. Duwaton ka. Unsa may trabaho nako? Nawa sa. Alam ko yung yun mo. Oh, Ah, ako nga yun mo nga. Ito ni mo mong sundang. Tadon na Oh. sundang. Oh. Ayun mong sundang, ay mong dakon. Oh, Basta ito yung kutsilyo. Silyo oh, pod. perminte na. Ito mo. Perminte na. Bayra lang, bayra. Bayra ko no. Ay, Oh. bayra, bayra, paita ba? Oh. Paita. Perminte na hait. Mura ko Minaw, na blade. minaw, Mura na blade. Ha? Sundang nako. Pulutan. Pulutan libre. Pulutan. Oh, Ay, pulutan. Ha? Ay pulutan ko no. Oh, ay, ito guys, tagay-tagay. Nindot sa tagay-tagay. Ay, dito guys, tagay-tagay. Naman kay chicks ka. Yay. Naman kay babay. Paminaw. Naman kay babay. Oh, paminaw. Oh, minom kuno ka kulapo. Inom. Mag-inom na buon. Ah, mag-inom. Oh, Sige. wala yung mag-inom na buon. Oh, Ay, migo. Ay, dito dito mo, ay, migo. Indot drbo. Oh, oh. Ay, may pulutan, migo. Libreng pulutan. Dako ang sweldo. Dako sweldo. Oh, dako ang sweldo, migo. Unsa? Oh, ang ibubuhat ko, bayro na na imong sundang. Bayron ra imong sundang. Ay, kutsilyo. Oh, Silyo. Oo. Ah, basta doon di ka doon sa funeraria na mo. Oh, Funeraria. Ay, mo, di ka imbalmer. Imbalber. Imbalmer ba? Imbalmer. Oh, dito, dito, dito po, amigo. Ay, may pulutan. Ay, magkaulog ka, magkaulog ka. Libre pulutan. Ayaw. May imbalmer ka. Dili mo na. Oh. Sige, sugot ko na. Sugot ko na kay saktong, saktong subo ni akong sundang. Ay, wala matay na. Gadong ko na sundang na. Imbalmer. Oh. No, no. Mas, libre ko ng pulutan. Ayan, ano, na. Ako'y baho sa langanin. Nga naman. Nga naman. Dako ng sweldo, amigo. Funeraria ba? Tag-iya tog funeraria. Oh, Pero kuan lang nang di mo kakaludanon ba? oh, di. Okay ra. Sige, ako lang ingnon migo kung say kuan pasig duol ra na diri. Oh, Pasig unsa na Saint Francis ba na Saint Peter? Depende. Magkasabot, kwarta, depende sa sweldo. Ah, Gani Saint Francis or Saint Peter ba na unsa ka? ta nga. Gamay ra kay kuan. Mo gani anam siya nga wa naman kay resume. Nga kuan na to, viewers na to. Di ko madlok ana. Kay ano, naan na na. Mao gyud. Pagpatay kay sa akong amahan dito dito sa diatake ako ako magani gipasan ang akong amahan Oh. patay na. Ana ana di kay gani migo no. Pero dakong sweldo migo atong kuan, ingna lang ko kuan unsay unsay kuan nimo. Ha? Sige na kung atong kuan. Eh, bye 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 bye. Bye bye. Thanks for watching Idol. Please follow Manoy Chris TV.